Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 3. Misupak sa Dios ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing libungan. Ipangutana sa bitin ang babayi. Idid-an ba dahi kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi. Magkakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Idid-an kami sa Dios sa pagkaon ng bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Supako namang kini, mamatay kami. Miingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. Isulti kini sa Dios ninyo kay nasayod man gud siya nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug may sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo, unsay daotan. Sa pagkakita sa babaeng ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini, ug magkapahimo kaniyang maalamon, ikuha siyang bunga ug ikaon niya kini. Unyang gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilang kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo daay sila. Usa naghimo silang mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy nga igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop no sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman. Usa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Insay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Pikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga ginili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae. Kanong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Giilad ako sa bitin, usa mikaon ako niini. Ipahamtang og silot ang Dios. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin. Tungod niini, silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang may agaw miining tungluha. Pagkaron, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Muon kong magkaaway ikaw ug ang babae, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, ug muko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang ikod. Ug miingon siya sa babae. Tugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo og ang kasakit, kay imong bation inig panganak nimo. Panbisan pa niini, ngandoy ka gihapon sa imong bana, ug siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya sa lalaki. Tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa, ug mikaon sa bunga sa kahoy nga ginili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kini imuhatag og igong abot alang kanimo. Tuturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo una pa muhatag kanimong abot ang yuta hangtod mobalik ka sa yuta nga imong gigikanan. Dimo kagikan sa yuta ug sa yuta ka mopauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva. Kay siya man ang inahan sa tanang mga tao, ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot, kapanit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Si Adan ug si Eva gipapahawa gikan sa tanaman. Unya miingon ang Ginoong Dios. Karon ang tao na isama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Nanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Usag hinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makatuol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi.